Ang kaban na amot asa pa ingon ani. Alas 2 na sa od to. Na miss bukid ibig kabulo asa din na GPS dira send sa mo. So guys, i-invite ko ni Bart nila mag-trail. Kabulo mo asa minabot. Nawa kong palibot. Wala ko pala asa minabot. Tanawa ang dalan ha. Tanawa yung dalan. Makita niyo makaagi ang motor. Dalan. Diri mo agi ang motor. Diri. Ana. Naibato da daw kayo. Asa niyo agi mo motor. Kara. Taas kayo. Mahulog ka. Dito ka puluton. Mura yung dalan. Makaagi diri. Tao lang. Maglakaw. Kaya sa kaunan ka dito. Joke. Na swimming pool ito. Ng resort. Joke me. Wala dalan. Wala. Wala. Wala dalan. Wala dalan. Asaw ito ng bato mako. Dalan na. Wala dalan. Sarado dito tagikan ko do. Sarado ang dalan dito. Pangpang na, gamay kayo ano, pangpang kilong. Ano yung kaban ako? Ito yung mastermind. Kari ano pa na magihan na. Kari. Among kaban na bastaas. Okay. Paingon to sa kuan, pulumulok. Agi ba dire? Balik kaniya pa dapat black balik. Pero nagtugon man mi dito, binabot na mo black ang dalan. Ug gitugunan mo tong babae.
traffic diri guys. Oh guys, traffic, wala yung blue boys. Agi ba ya? Uhuy! Stakap. Okay ra, okay ra. Next time, Nya. pag mag-trail gani mo, ayaw yung magtuog sa lang ka oras ha. Madawat yung mga trabaho. Guba yung relasyon. Maguba ang relasyon ninyo. Diyos ko. Half day and 1 week. Ingon half day. Half day ito. In 1 week. Let's go. First time mag-trail. Trail kayo mag-trail. Gusto ko na kay power kay makina di ay kay buakon man. Tarang bag. Babanta ko.